Today is Monday, March 29, 2021. So, karon ang akong luto is lobster. So, ako muna ako is mag-init ko tubig. Magpabukal ko tubig. O akong butangan o asin. Gosh. Okay, ito rin siyang taklugang balik. Then, umubukal siya. Atong ilunod ang ato ang lobster. So guys, ang ako ang mga lamas is sibuyas dahon, sibuyas bombay, red atsal, ahos, o lemon. Niya ako'y olive oil, niya ako'y black pepper sauce, ground black pepper, and salt. So, mao ni ang duha ka lobster nga akong lutoon karon. O nibukal na ang ako ang tubig. So, ang next is ako nang ibutang ang lobster sa nibukal na tubig. Ayan na guys. And then, takloban natin balik. And 2 minutes, maluto na nga ito ang lobster. So, while nagbulat na sa itong lobster nga maluto, so mag-slice na ko daan sa ito ang mga panakot. Ang ahos, ang sibuyas bombay, ug ang red na atsal. Then, ang ato ang lemon. So, ayan na guys. Luto na nga to ang lobster. So, i-off na nako ang kalayo. O, open na na to. Tcharan! Hello guys! Okay, ang ato nang ihaon. Ang ato ang ang ato ang lobster. Ayan na guys. Tintin! So, gipainit na nako ang kalaha. Then, magbutang ta og a little amount of butter. Ug malanay na nga to ang butter. Ako na rin isunod ang atong mga ahos, bombay, atsal. And last na ang ato ang sibuyas dahon. So guys, init naman ang ato ang butter, nalanay na. So ang next na ko is ang ahos. Ayan. Oops. Ako lang gipahinayan ang kayo kaya masunog ang atong butter. Then next is ang sibuyas bombay. Then ang atsal.
Guys, never mind sa akong background. So, mix lang. Then, i-mix na ako ang extra lemon juice. Then, gamay na salt. Black pepper. Soy sauce. Oops. Then, ang ato ang lobster. Ito itong gilapawaan. And then, ang atong black pepper sauce. Na may magdaog lasa. Okay, mix lang. Humot na. Then, mag-add sad ko og Spanish paprika. Muni magdala og LAMI. Yan. Mix lang po. And next is, ang ato ang papalapot sa sauce. Oh. Isang gihapon guys. So, tilawan na ako ang sauce sa atong lobster. Ano? Then, i-add na nato ang ato ang sauce sa atong lobster. Woo! Ayan. So, ready na ang atong lobster. Please watch this video and enjoy, and please subscribe my YouTube channel and press the bell notification. Thank you!